Usa ang patay samtang duha ang samdan sa panagbangga tali sa usa ka pickup truck ug bus sa Santa Cruz, Davao del Sur. Patay diha ang nagmaneho sa usa ka pickup truck nga si John Rail Wadia human nga nagbangga gimanehong sakyanan niini sa usa ka bus sa Sitio Lawis, Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur alas 9:35 Biyernes sa gabi. Sa inisyal nga investigasyon sa Santa Cruz Police, gilata sa duha ka mga sakyanan ang opposite nga direksyon. Din padulong sa norteng bahin ang bus, samtang southbound ang pick-up. Pag-abot sa mong lugar, nagbangga ang duha, punting sa isig kakilid sa matag sakyanan. Tungod sa kakusog sa impact, dead on the spot ang nagbaneho sa pick-up nga si Wadia. Samtang samdan ang sakay niini, lakip ang konduktor sa bus. Gilayong gipangdala sa ospital ang mga samaran. Parehong wala na sa ilang saktong lane ang duha ka nagbanggang sakyanan. Diag naabtan sa kapulisan, busa ilapang subayon ang kuha sa dashcam aron masuta kung kinsa ang sad-an sa mong hitabo. Gikustodiya na sa Santa Cruz Police ang driver sa bus, kinsa wala na mihatag og pahayag. Hinoon, nakatakda na matod pa nga magtagbo ang duha ka partido alang sa gilaumang settlement.